3.6 billion pesos ang initial damage sa mga paganom gikan sa Balamban ug Danau City nga nangadaot sa kabugnaw sa panahon. Military ug kapulisan nangandan sa pagbanhaw sa mga kalihukan sa mga rebelde dinhi sa Sugbo ug Bohol. Mga pulis ipangkiha tungod sa pagbungkag sa piket sa mga kadi at ubangan sa Cebu Country Club. Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ni question sa taas nga hospital bills sa mga pasyente sa CCMC nga gipahilo na sa mga pribadong hospital. Imahe ni Senyor Santo Niño nga nakit-an sa tulo ka bata nakikistorya kanila. Mga tao gikan sa nagkalalaing nga mga dapit mihugot sa ilang gitukod nga kapilya. Mayo nga kung Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gihangyo sa DepEd Provincial Office ang Mines and Geosciences Bureau nga tabangan silang pangita og lugar sa Gaas Balamban nga luwas balhinan alang sa mga tunghaan sa high school ug elementary. DepEd mas palabihon nga dili komportable ang mga tinun-an sa ilang temporaryong eskwelahan kaysa mabutang sila sa peligro kung magpabilin sila sa ilang kanhing tunghaan. Jinky Barrio, Suginlimi. Kagahapon lang nadawat sa DepEd Division Superintendent sa Cebu Province ang taho kabahin sa kahimtang sa mga tinun-an sa Gaas Elementary ug High School sa Balamban nga gibakwit sa mas luwas nga lugar tungod sa hulga sa landslide. Diin tataw sa ilang kahimtang nga di sila komportable samtang nagklase ilawom sa mga tents. Samtang ang elementarya anaa sa merkado publiko gipahimutang. Tungod niini hangyoon sa DepEd Province ang Mines and Geosciences Bureau sa pag-identify kung asa ang mas luwas nga lugar nga mahimong kabalhinan sa mga estudyante sa mas dali nga panahon. Palabihon pa namo nga ma-inconvenient sila sa ilang temporary nga shelter, sa ilang temporary nga classroom kaysa ma-endanger nga ma-jeopardize ang ilang safety. So we have temporarily approved the transfer and relocation of the school site of Gaas Elementary School and Gaas National High School. Tungod sa pila ka higayon nga pagkasuspenso sa mga klase, gimando sa DepEd Division Office ang paglugway ug usa ngadto sa 2 ka oras matag adlaw sa ilang klase gawa sa Saturday class aron makumpleto ang gitaganang calendar days sa DepEd. I'm quite sure nga before the end of the school year, nagplano man kita nga ang atong graduation mag-start karong March 31 until April 3. So, before the end of April 3, sa amo nang bana-bana o sa among kwenta sa mga number of school days nga gipapal na nila sa mga school days nga wala pa tay klase, and confident nga maabot nila ang required number of school days. Jinky Barrio, News 5. Upat na ka mga lungsod ug dakbayan sa Sugbo ang apektado sa grabing katugnaw nga nasinati karon. Mikabat na sad og 1.6 million pesos ang estimated damage sa mga nangalatang utanon gikan sa 39 ka hektarya nga mga vegetable farms. King Perez, Suginlimi. Subay sa nadawat nga mga taho gikan sa mga municipal agriculture sa lalawigan sa Sugbo, 2 ka lungsod ug 2 ka dakbayan ang apektado human na nga daot ang mga utanon tungod sa talagsaong kabugnaw. Gawas pa kini sa 15 ka mga mountain barangay sa syudad sa Sugbo, din gibana-banang miabot sa 22 milyones pesos ang danyos. Lakip sa mga dakbayan ug lungsod nga apektado ang mga lungsod sa Balamban ug Dalaget, din nahimutang ang barangay Mantalungon isip vegetable basket sa probinsya, ug ang dakbayan sa Danau ug barangay Tungkay sa dakbayan sa Toledo.
Diin matud pa sa Provincial Agriculturist nga may kabat na sa kapin 3.6 milyones pesos ang danyo sa mga nangadaot nga utanon. Initial estimated damage lang kini kay ang lungsod sa Balamban ug Dakbayan sa Danao pa ang nakahatag og report. 12 kadaot ang nahiaguman sa lungsod sa Balamban diin giingong miabot sa 30 ka hektaryang utanon ang nangadaot nga mokantidad og 2.9 milyones pesos. Samtang siyam ka mga hektarya sa mga utanon ng apektado sa Dakbayan sa Danao nga mobalor og 710,000 pesos ang estimated damage. Padayon pa ang pakisusi sa mga sakop sa Agriculturist Office sa mga apektadong dapit. Gipaabot pa sa bang purchase order sa buhatan sa mga 100,000 pesos worth nga assorted high-value seeds o organic fertilizer nga ipang-apod-apod sa mga apektadong mag-uuma. Apan dili dayon kini matanom og paabuton pa ang normal nga klima kay sensitibo ang ubang binhi. Hinungdan nga posibleng mulanat pa og usa ka buwan nga mabalik sa normal ang supply sa mga utanon ug ang pagbalik sa barato nga presyo ini sa merkado. Dali ra kunong mahibalik ang supply sa mga dahonon nga tanom sama sa pechay ug lettuce. Usa sa mga nakatunan karon sa Provincial Agriculturist nga matambagan ang mga mag-uuma nga maglikay sa pagtanom og mga tanom nga sensitibo sa kabugnaw. For the whole 21 days. O may init. Init lang pila ka minutos, mawa kay sa masapawan og tag-um. So ang hitabo, ang food making sa tanom na disrupted ang King Perez, News 5. I-question karon sa konseho ang hospital bills sa mga pasyente sa Cebu City Medical Center nga gibalhin sa pribadong ospital tungod kay giingong milapas na kini sa gikatakdang kantidad. Gibalhin ang maong pasyente human maguba sa linog ang Cebu City Medical Center. Leslie Caminade Vistil, Sugin Living. On the various patients that exceed the camp limit of 25,000. Nahimong argumento sa konseho ang bayronon sa mga pasyente nga kasamtangang gibutang sa pribadong ospital kini human na lapas sa gikatakdang kantidad nga 25,000 pesos. Nasayran nga dunay pasyente nga may abot ng 1,200,000 ang kantidad sa ilang hospital bills. Hinungdan nga nag-argumento ang konseho kung ang ngayan bagyod nga ihapak ang bayronon sa PAGCOR funds. It's a charge against PAGCOR funds, the amount of 2,205,607.52 to pay the hospital bills of CCMC inpatients who were transferred to other hospitals due to the damage brought by the 7.2 magnitude earthquake. Si Konsehal Bebs Andales may padayagsab nga ngayon pang diskursohon nila uban ang accounting office aron masayran kung mahapak ba kini sa budget sa PAGCOR. The patients who are confined at the private hospitals to report on this matter within 10 days from today. Gihimo ang pagbalhin sa ubang mga pasyente sa pribadong kabalanan dihang girekomendar nga di na maayong gamiton ang building sa CCMC. Nasayran sab nga may kabat na sa 9 milyones pesos ang nakolekta gikan sa piso-piso campaign alang sa pagtukod sa Bagong City Hospital. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gihikay na sa mga abogado sa Associated Labor Unions Trade Union Congress of the Philippines kun ALO TOCP ang kasong administratiba nga ilang isangat batok sa mga pulis nga bibungkag sa piket nga gipahigayon sa mga golf caddies nga didto sa gawa sa Cebu Country Club ngadtong Enero 17. Andrea Patenia, Sugin Liming. Kumplito na. Matod sa Chief Legal Counsel sa ALO TUCP, nga kasong grave abuse of authority ang ilang isangat sa Visayas Ombudsman sunod semana, batok sa 30 ka mga pulis nga gipang-deploy gikan sa Cebu City Police Office ug sa Mabolo Police Station. In the first place, they don't have any authority to be there. So, it's like authority nga naa sila dito because under the guidelines, PNP personnel will be there only upon request of the Department of Labor and Employment or any of its agencies. Kay nung duman nga nagsugod ang strike sa mga golf caddies niya itong Enero 15, isip pagpadayag sa ilang pagbatok nga ipaubos sila sa accreditation o contractualization. Gingong malinawon untang ilang strike sud sa duha ka adlaw ug didto ra sila nagkagubot sa ikatulong adlaw sa dihang gibungkag sila sa mga pulis. Apan giklaro sa hepe sa Mabolo Police Station nga di pagbungkag ang ilang gibuhat kundi paghawan lang sa ganghaan sa Cebu Country Club aron makasud ang ilang mga kliyente. Matud niini nga bisan ug wa sila gi-request sa Department of Labor and Employment, ang management sa maong golf course maoy mihangyo kanila. Noon andam silang muatubang sa kaso. It's their right
to file a case against kung nakita nila nga they have reasons to file a case. But for us, we're just there to maintain the order. Sa laing bahin, di pahibaw ni Attorney Assis nga padayon gihapon ang ilang negosasyon sa mga tigduma sa country club aron magkasinabot na sila sa mga golf caddy. Tomorrow, hopefully we can come up with a compromise at hopefully tomorrow. Andrea Patenia, News 5. Ipaabot na lang si Mayor Michael Rama nga mo desider kung kanus agyod ipaapod-apod ang kuwa nga 2,000 pesos alang sa mga senior citizens. Matud pa ni City Treasurer Diwa Cuevas nga aduna nay andam nga kwarta alang sa mga senior citizens. Unang migawas nga taho nga karong Sabado ang distribution sa financial assistance apan di pa gyud hingpit ang maong report kay ang tanan nag-agad sa desisyon ni Mayor Michael Rama. Kay hinumduman nga sa milabayng tuig kuwangan og 2,000 pesos ang gihatag sa mga senior citizens. To the mayor, wala pa hindi ko si mayor. Kung kano sa yatag. Pero nakaalap lang na pa dyan, ma'am? 2,000? Yes, ma'am. Actually, amo na lang yun na siyang gi-obligate. Just in case magkuhan si mayor, moingon si mayor nga kanang kuhan, akong gi-obligate daan. Kay, dili ito na ako i-obligate. Mawa man na siya, kay imuwi man na siya. So, kanang mapursit na to siya. So, aron kanang po, just in case magkuhan si mayor, ready na mi. Naghugpong ang mga sakop sa Provincial Tourism Commission nga gipanguluhan ni Vice Governor Agnes Magpale aron i-assess kung nagmalampuson ba ang labing unang suroy-suroy Sugbo sa bagong administrasyon. Julie Tainar, Suginlimi. Matod ni Vice Governor Agnes Magpale nga positibo ang feedback nga nakuha nila sa mga nangapil diin kasagaran mga balikbayan nga miuban sa 3-day Southern Heritage Trail. Diin lakip sa giwagtang sa bagong suri-suri Sugbo, mao ang pagkikimamat sa mga guest sa mga politiko. 14 ra ka mga lungsod ug dakbayan ang gisuroy. Menos kini kunitandi sa mga miaging suri-suri caravan, hinungdan nga nakapahimos ang mga participants sa pagbisita sa matag lugar. Sa 69 ra ang mga paying guests kay ang 23 ni ini ni-cancel sa ilang booking tungod sa bati nga panahon. Matod ni Magpale nga kinahanglang i-improve ang mga tourist guide sa matag destinasyon kay mga lokal ang naggiya sa mga bisita. Kada abot na maglungsod na ay tour guide nga mo sa kanya. The participants expected to have a more detailed description of the town. Some who joined the previous administration suroy-suroy, itong ilang ato was lament was that pinaspasay ba, dali na kayo tagsara ka oras sa lugar. Pero karon they really had the opportunity to appreciate the places that they went to. Lipay ta mo na ilang feedback. We are very encouraging ang Posibleng himuon ang ikaduhang suri-suri Sugbo sa katapusang semana sa Abril dito sa Camotes Island. Julie Tainar, News 5.